150,000 pesos nakawat sa usa ka bata sulod sa giparking nga sakyanan. Suspect nga nakuha og video sa CCTV nadakpan. Farmers Day gisaulod sa lalawigan sa Sugbo. 2015 census gipangitaan og paagi nga matapos sunod buwan taliwa sa kalangay nga ilang namatikdan. Mga dunay sintomas sa sakit nga TB giawhag sa pag-avail sa libreng pagpanambal sa mga health centers. Satellite offices sa mga ahensya sa gobyerno tapukon sa usa ka one-stop shop na tukuron alang sa mga empleyado sa call center. Ngayong hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitibuk-ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Miyerkules, petsa 12 sa buwan sa Agosto, tuig 2015, ako si Glenn Soco. 13 anyos nga lalaki nakuhaan sa CCTV camera nga mao'y misalisi sa 150,000 pesos gikan sa usa ka car dealer kagahapon. Giingong gisugo ang maong batan-on sa ginikanan sa iyang barkada. Sugin ni King Perez. Abli man si Kinan. Ya. Ang gabi yan. Ya. Ang ikuang kwarta. Wala asa makapadong. Ilado sa opulisan ng 13 anyos nga si alias Baubao kay kanunay kining nalambigit sa pagpangawat. Kagahapon iyang nabiktima ang car dealer nga si Joselito Lano. Gingong gipark ang sakyanan sa biktima sa gawas sa usa ka baligyaanan og dental supplies sa Maydalan V. Orhelio. Gikuha ni Baubao ang 150,000 pesos nga cash hiwa kini malak. Di ka katuo ba nga ingato sa edad niya ba nga ngingig na siya manguha. Di ka katuo yun. So naga 13 siguro 14 naman taa. Oh, niya sa iyang naong dili siya imat nga bata baka wala nang naskuan bitaw. Pution siya nga mistisohon ba nga ta. Nakuhaan sa CCTV ang gibuhat sa batang sospek ug nailhan dayon sa kapulisan. Mao nga sa gihimong follow-up operation sa CCPO Station 2, ilang natultulan ang bata sa Quijano compound sa Barangay Calamba. Wa na magulian ng bata sa ila sa Barangay Pahina Central, sud na supat ka tuig. Gibuhi kini ni Dayna Kwan. 160,000 pesos na lang ang na-recover sa nakawat nga kwarta. Kinihuman gituuhang nasibat sa bana ni Dayna nga si Romel Kwan ang ubang kwarta. Matod sa hepe sa Station 2 nga ang magtiayong Kwan, may nagsugo sa bata nga mangawat. O kining sa Lisi style may labing dako nga nahimo ni ini. Sa lisi rin yun. Lipat-lipat po sa kinan, pero dili nilaglag barya. Iya rin yung sulo-sulo niya, bata. Ay, dili, uy! Kamangawat niya. Dili. Ang nakabinibisyo kita. Ay, dili. Sus, kung makatanaw lang ko sa among balay, ako problemado kay ko karon kay ibutonon mi kanang wala kay mi para abang sa balay, wala mi para down gali. Gimakaktuod ni Dayna nga ilang gisugo ang bata. Apan iyang giangkon nga hatagan siya sa bata sa iyang mga kinawat. Gilimod sab ni ini nga sa ila na nagpuyo ang bata. Apan gikumpirmar ni Baubao nga dugay na siyang magpuyo sa panimay sa mga Kwan nga ginikanan siyang amigo sukad niya tung tuig 2012. Matod sa bata nga nakat-on siya sa pagpangawat tungod sa mga higalang rugby boys. Lakip siya mga kawaton mao ang mga cellphones. May baligya niya sa kantidad nga di mo menos 500 pesos. Di nang halin iyang idua og online games. Nasayod kini nga sayop ang iyang gibuhat. Tinta mo sa kada. Marta. May kuya sa kada, ilaptan mo. Bisag napay guard, lock yung sakyanan. Basta na mga importante sulod. Pasakanon niya og sumbong ang magtiayong Kwan. Lakip na nini ang kalapasan sa RE 7610 o child abuse tungod sa pag-agni sa mga bata sa pagpangawat. Tungod kay dili mapriso ang mga bata nga mugbuhat og krimen sama sa pagpangawat, igo lang nga ibalhin sa kusudiya sa DSWD si Baubao. King Perez, News 5. Mga ginikanan mireklamo sa kamahal sa ID alang sa tigatod kuha sa mga estudyante sa Guadalupe Elementary School. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Kining pipila ka mga ginikanan ug apuhan sa mga bata nga nagtungha sa Guadalupe Elementary School. Midangop sa news team kaganihang buntag. Ilang gireklamo ang 100 pesos nga gipangayo sa eskwelahan alang sa ID sa mga tighatod ug kuha sa mga estudyante nga ipatuman karong Lunes. Si Lula Modista nga mao'y tighatod sa iyang apo mireklamo
nga dako ra kaayo alang kanila ang kantidad. Ila may paisyuhan og pictures ID cost of 100 pesos each kada usa niya. Ang reklamo lagi sa mga mama nga dako ra kay ng 100. Okay lang kung mubus-ubos ana pero 50 okay na mi. Pero 100 dili mahal lang gyud kaayo. Sa miaging tuig 25 pesos lang ang kantidad sa ID. Apan wala mo hangtod og pipila ka buwan. Samtang ang uban wala mahatagi. So kami wala mi kabayad pero nay ubang parents na kabayad pero ang ID wala gyapon nagamit. Kay? May raman sa first 2 months. Pagkauman wala na. Usually, the other school year, no, naatay mga gitawag og features ID kay ganahan lagi nimo musud gyud ato mga ginikanan. Sometimes demonstrative na sadta sa ato ang mga anak, no. No, in fairness po nila. Kanang so wa gyud to mo prosper ang ato ang school policies kay dako kayo resistance. Gamay ra kay ang turnout sa nagpa-features ID. Sumala sa Pangulo sa Security sa eskwelahan ilang gimitingan ang pagpatuman sa ID ug walay ni supak niini. Mo establish ta og mga to strengthen our school policies, no, kay daghan na ay mga kaso, no, documented cases o kuan pagpangawat. One of it, we're looking for alternative how to facilitate the entry of our students and the parent as well. Kagahapong adlaw dunay ginikanan nga mireklamo sa principal. Hinungdan nga nakansilar ang picture taking sa mga ginikanan kagahapon. We will not implement the teacher's ID and we will be I think we still looking for any alternative na to push through with our school policies. Gididan ang mga ginikanan sa grade 4 hangtod sa grade 6 sa paghatod sa ilang mga anak hangtod sa classroom. Kung wala pa magsugod ang klase, gitugutan nga mahatod sa classrooms ang kinder grade 1 hangtod grade 3 ug mga estudyante sa special education. Ray Pasaporte, News 5. Usa ka one-stop shop nga langkuban sa mga satellite offices sa mga ahensya sa gobyerno gisaad nga tukuron sa IT Park. Tuyo nini nga serbisyoan ang mga empleyado sa BPO industry. Jinky Rosit, Sugin Limi. Nakigtagbo ang kalihim sa Department of Interior and Local Government nga si Mar Rojas sa mga call center agent sa Cebu IT Park alang sa usa ka dialogue. Si Rojas mipaybaw nga himuon niyang pilot area ang Cebu alang sa usa ka one-stop shop alang sa mga call center agents. Kini adunay mga satellite offices sa SSS, PhilHealth, NBI, Pag-ibig ug giplanuhan nga ibutang sa IT Park aron makaprocess sa mga clearances bisan og gabii. Usapan dito, gagamitin natin ang Cebu bilang parang test, no? Na kung saan magkakaroon ng caravan, itong mga serbisyong ito, dadalhin natin doon sa mga IT parks so that the call center agents, kahit gabi, ay ma-access itong mga serbisyong ito, no? Silang Brett ug Lani nga taud-taud nang nanarbaho sa IT Park nalipay sa plano ni Rojas. Kana mas maayo na, at least dili namin moadto sa ubang lugar, at least accessible na ba. So nindot siya. I would really look forward to it. I'm really hoping against hope na sana ma-implement because it's very useful. Alang sa dugang seguridad sa mga nanarbaho sa BPO nga sagad biktima sa mga tulis, gimando ni Rojas ang pagpaligon sa police visibility sa mga critical area sa Dakbayan. So, papaigtingin yung police presence dito sa mga dinadaanan ng mga kababayan natin kasama ng mga BPO call center agents. Yung security sa mga IT park sa gabi, maayos naman. Ang insidente wala dito eh. Ang insidente nandun sa patungo sila sa trabaho or pauwi. Maglalagay na lang daw sila doon ng outpost para at least may presence lagi ng police doon sa area na nirereklamo ng mga ng supervisor. Gipaninguha nga sa sunod semana, tukuron na ang one-stop shop sa mga ahensya sa gobyerno diha sa IT Park. Jinky Rosit, News 5. Farmers Day gihimo sa Kapitolyo karong adlaw diin si Secretary of Interior and Local Government Mar Rojas
mo'y dinapit nga bisita. Mubalik si Jinky Rosit. Si DILG Secretary Mar Rojas mo'y dinapit nga bisita sa Kapitolyo alang sa 11 Farmers Day nga kabahin gihapon sa kasaulugan sa founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo. Gibuksan dinhi ang Agri-Machinery Expo 2015 diin nagkadaiyang kagamitan sa pag-uma ang gikatakdang idunar sa Kapitolyo ngadto sa mga Farmers Association. This day, August 11, 2015, Farmers Day. Gideklarar sabdayon ni Cebu Governor Junjun Davide nga mga heroes of the land ang dulan 300,000 ka mga mag-uumalukop lalawigan. Sa mensahe ni Rojas, iyang gipahimugatan ang dakong tabang sa mga mag-uuma sa pang-adlaw-adlaw nga panginabuhian. Kayo ang mga nasa frontline nitong laban para sa kalayaan mula sa gutom. Kayo dapat lamang merong Farmers Day at every day should be Farmers Day sa ating bansa. Mabuhay ang mga magsasaka. Si Noy Roque nga kapin 20 katuig nang nag-uma sa lungsod sa Asturias, nalipay sa paghatag og pasidungog kanila. Sa among pagpanguma, tinuod dili gid lalim ang pagpanguma tungod kay gibuhat na mo ang tanan gani nakubala na mo tamad sa pag kuan sa kuna sa among pagkuha sa among daruhan katiman. Milahos sabdayon si Rojas sa Annual Philippine Sugar Technologists Association dito sa Usak Hotel. Jinky Rosit, News 5. Itugyan sa Cebu City Transportation Office ang pagpanakop sa mga nagmotorsiklo nga dunay angkas nga mga bata ngadto sa Land Transportation Office. Inay sila ang manakop. Nasayran nga hagbay ra nga dunay city ordinance bahin niini apan wala gipatuman sa CCTO ug igora silang mihimo og information drive nga gidili kini. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Managlahi ang baruganan sa pipila ka mga Sugboanon mahitungod sa balaod nga nagdili sa pagpaangkas sa mga bata sa motorsiklo. Reaksyon na niya. Ako lang siya nga okay naman na siya kay ako sa kay labi ng ngari nga ay tagilbak kung sakay tagumpahan pero kada mga lagi mo siguro kayo nga biyahe kana siguro mo isa na maayo. Maglisod yun ang ubang ginikanan o kuhan kay para sa budget, maglisod sa budget kay para igatod sa transportation sa bata kung labaw na kasigaran na kuyo dali na sa bukid. Dugay na ang dunay city ordinance ang syudad sa Sugbo. Bahin niini apan wa kini mapatuman ug karon nga nahimo na kining balaod. Di una kini ipatuman sa Cebu City Transportation Office. Kining mga ordinansa gi-approve ni way back 2004. Okay. Gi-title ani is City Ordinance number 2033. So gi-aprobahan ni last November 7 2004. Hinuon nagpahigayon sila og information drive aron maedukar ang mga magpaangkas og bata. Laing rason nganong wa kini giimplementar sa CCTO. Mao nga kun manakop sila, makamugna kini og trauma sa mga bata. Muna nga kutob sa naay magmotor nga dunay angkas nga mga bata, kutob sa mahimo among parahon, pero among sultian ang amahan nga doon natay existing ordinance nga mao ni bawal ang bata nga below 7 years old nga mosakay og motor. So, amo pag yung advice ng mga ginikanan nga mahimo paliti og helmet. Sa maong ordinansa kung madakpan, ang driver dunay multa nga 200 ngadto sa 500 pesos. Mas ubos kini sa nasyonal law nga bag-uhay lang gipirmahan ni Presidente Noynoy Aquino. Ubos sa Republic Act 10666 pamultahon og 3,000 ngadto sa 10,000 pesos ang makalapas sa maong balaod. Ug ang labing bugat nga silot mao ang pagkanselar sa lisensya. Ug matud ni tumulak nga kung hingpit na kining mapatuman, ila na kining itugyan sa Land Transportation Office kon LTO. Ray Pasaporte, News 5. Ikatulong adlaw na karon sa pagpahigayon sa 2015 Population Census sa Philippine Statistics Authority. Gipanunguhan nila nga matapos kini karong Setyembre, taliwa sa mga kakulian nga ilang nasugatan. Andrea Patenya, Sugin Limi.
they have also this weekly meeting. Aron mabantayan ang trabaho sa mga census enumerators, gideploy sa field ang mga head area supervisors karong adlaw alang sa pagsusi kung pila nakabalay ang nahuman og survey ug gipapilitan og pink census sticker. Nakita nila ang problema sa pag-inilugay sa mga enumerators sa mga boundaries ug gitambagan nga mobasig gyud sa ilang mga mapa. Normal lang nga dunay mahitabong kasungian tali sa responders ug mga enumerators. Sama dinhi sa barangay Mambaling, dunay enumerator nga gikasab-an kay sayo kaayo na mukaw sa tagbalay. Tambag sa ilang head supervisor nga kung makaengkwentro gani og tagbalay nga init ug Ako lang gingaw nga magpaubos sa takin ng hinanglan ng nila karon. Agwan tahon lang ba makasaba. Hinuunwa pa sila nadawat nga report nga nagdumili ang mga respondents sa pagtubag sa questionnaire. Apan dunag yoy dugay makumbinsir sa paghatag sa ilang kooperasyon sama ni ining lalaki nga mauwaw makigatubang sa census enumerator. Pero kayo birthday Ubo sa RA 10625 ang magdumili sa ilang partisipasyon sa population census, mahimong multahan og 5,000 pesos ngadto sa 10,000 pesos ug mapriso sud sa 3 ka buwan ngadto sa 1 ka tuig. There's a penalty for that, but we don't emphasize that because we don't like to scare also the respondent. Our good is to convince them to really answer the question. Kung way tao sa balay, balikon sa enumerators ang panimay inig kagabi. Matud sa PSA 7, di angay mabalaka sa ilang seguridad ang publiko kay dali raman sab mailhan ang tinuuray nga census enumerators. Aron ganing ma-identify sa publiko ang mga census enumerators, kinahanglan lang tan-awon kining mga timailhan sama ni ining itong nga bag nga ilang dadon di nakasuwat ang slogan nga magpabilang magpa-census. Magsulog sab sila ni ining navy blue nga kao nga dunay logo sa census. Magda sila ni ining red water bottles nga gi-issue sa PSA ug magbitbit sila ni ining pink ug white nga payong nga dunay census logo. Karong Setyembre 6 ang target nga malukop ang census sa tanang panimay. Apan matud sa mga area supervisors, dako ang posibilidad nga di makabot ang deadline tungod sa kakuwang sa enumerators. Gani ang Toledo City, wa pa kasugod kay gipahigayon pa ang training sa ilang enumerators nga dugay kaayong na-recruit. Mura duda ko nga dili gyud mahuman ang census nato sa September 6 kay kuwang man tag enumerators. Wala to makuha gid ang target ba nga number of enumerators. Okay. Tungod sa mga qualifications pa nga uban atong mataga kay high school graduate lang, ay kinahanglan mo tag 2 years in college. Hinuundo na na mga interventions nga gibuhat ang PSA aron mapaspasan ang census. Ilang gisuwayan ang pagpang-apod-apod sa questionnaire sa ilang mga staff aron maanseran daan. Kung magbalampuson ang sistema, ila kining buhaton sa ubang government offices. Munghimo sab sila og survey sa mulinya sa ilang buhatan nga magkuhag dokumento sama sa birth certificate aron pagsuta kung napaubos na ba sa census ang ilang panimay. Andrea Patenia, News 5. Sugod karong adlaw gipatuman sa Cebu City Transportation Office kon CCTO ang parallel parking sa uptown area. Gipadadaan kagapon ang 30 ka mga establishmento sa May Fuente Rotonda sa pagpatuman sa parallel parking. Matod sa CCTO nga ilang giusab ang style sa pagparking sa mga sakyanan sa maong dapit aron mahimong 3 to 4 lane ang gidak-on sa karsada nga magamit sa mga sakyanan. Sa pagpatuman ini, maluwag ang pagkabara sa trapiko sa uptown area, ilabi na panahon sa peak hours. Usa ka information campaign himuon sa Department of Health kabahin sa sakit nga tuberculosis. Buot nila nga mo-avail sa libre nga pagtambal sa mga health centers niadtong adunay mga sintomas sa maong sakit. Andrea Patenia, Sugin Limi. Misa ka ang natalong kaso sa tuberculosis kung TB dinhi sa Central Visayas. Gikan sa kapin 70% nga case detection rate sa 2013, nahimo kining 82% sa tuig 2014 nga dunay 92% nga treatment success rate. Apan matud sa DOH, ang pagsaka sa gidaghanon di angay ikabalaka ug angay paganing ikalipay kay buot gyud nila nga matultulan ang mga pasyente sa TB aron matambalan. Gani 85% ang target nga case detection rate
rate nga gihatag kanila sa World Health Organization ug short ra sila 3%, samtang 90% ilang target sa treatment success rate ug nalabuan kini nilag 2%. Mao man natong gipangita, kay pangitaon man gyud nato ang mga TB. It's not alarming nga nisaka, kay mao man natong tumong matambalan sila. Okay? So what would be alarming is wala na TB nga nakitaan. Sa una ug ikaduhang quarter ning tuiga, miabot og 31% ang case detection rate ug 91% ang treatment success rate sa TB dinhi sa Central Visayas. Aron mapalapdan sa Department of Health ilang information campaign sa TB, ilusad nila karong Agosto 24 ang Lung Month celebration ug TB caravan sa CPDRC ini kabuntag ug mobalhin dayon sa dakbayan sa Naga pagkahapon. Inig petsa 26 adto sila mag-caravan sa Oslob ug sa Tuburan sa petsa 28. Samtang karong Agosto 27, i-reinforce nila ang TB Task Force uban sa LGU sa nagalain-laing dapit sa Kabisayan aron matudluan sila kabahin sa maong sakit ug mauna ang mukatap sa impormasyon ngadto sa ilang mga lumulupyo. Ilang giawhag ang adunay sintomas sa TB sama sa duha ka semanang pag-ubo, pagkaluya, paggawa sa gana sa pagkaon ug pagmeno sa timbang sa pagpa-check up dayon sa ilang local health centers alang sa testing. Ang positibo sa sakit hatagan og libre nga tambal ug laboratory exam sud sa unom ka buwan. Human sa duha ka semana sa ilang 6-month medication, mahimo na dayon silang makighimamat sa publiko ug mubalik sa pagtrabaho o eskwela. Matud pa, wa pa mawagtang ang social stigma sa TB, mao nga buot nilang usbon ang panglantaw sa publiko batok sa sakit. Very prevalent kayo ato ang stigma. Wala sila og tibihon, ayaw dulan na kay makatakod na siya. Of which nga mo na siya ang tinguha na mo gyud sa Department of Health nga magpadayag sa saktong information nga ang pasyente nga na TB unya nag-undergo na treatment, diba, sulod sa after sa duha ka semana nga religious kapag tuwan sa tambal, pwede na siya maka-live normally ug makahalubilo sa laing tao. Sayo pang tinuuhan nga angay i-isolate ang TB patient kay sukwahi sa gituuhan sa kadaghanan, di makatakod ang TB pinaagi sa laway sa usa ka tawo. It's through inhalation of the infected TB bacilli. So dili na nimo makuha sa sharing of glasses, sharing of utensils. Andrea Patenia, News 5. Nakatilaw na mabug sudan o pagkaon nga dunay sagol nga mangga. Atong masayran kung unsay lami niini. Pinaagi ni Andrea Patenia. Sikat nga tinagbuan o pasalubong dinhi sa Sugbo ang dried mangoes. Mausab kini ang prutas nga kasagarang gamiton sa mga desserts. Apan nasayod ba mo nga mahimo di ay kining isagol sa bisan unsa nga putahe? Sama na lang sa mango pizza nga mao'y specialty sa usa ka kan-anan dinhi sa Sugbo nga gi-franchise gikan sa Gimaras. At first we're hesitant to bring it. It's because it's not the usual that you don't see mango pizza every day. So, but with that same reason, that's also the same reason why we brought it here in Cebu. Kasi nga, it's something different. It's something that you haven't seen or you haven't tasted. So that will definitely raise the interest of the rest of the people. Simple lang ang paghimo sa mango pizza. Butangan lang og special pizza sauce ug cheese toppings ang pizza crust. Ipatong dayon ang mango slices ug butangan na sab og cheese. Dugangan og green bell pepper ug kasoy. Initon kini sa oven sud sa 7 ngadto sa 10 ka minutos ug duna kanay mango pizza. It's a combination of sweet and creamy and salty flavor of cheese. Then you have this green bell pepper and injected with this crunchy flavor of cashew nut. So that's practically very, very delicious if you once tasted it. Duna sab sila'y mango chicken adobo ug mango spaghetti nga color yellow ang sauce. Duna say mango bangus sisig ug mango beef bulalo. Duna say pang take out nga mango ketchup. Matud pa, swerte ang Sugbo sa kaabunda ni ining maong prutas ug kinahanglan lang ang creativity aron magamit kini sa paghatag og interesting twist sa bisan unsa nga putahe. Andrea Patenia, News 5. Nagsugod niadtong Domingo ang labing bag-o nga sinimanang sitcom nga nagtanyag sa mga televiewers sa modernong kinabuhi sa mga Filipina karon.
ang Mr.less Mrs. Gibidahan sa mga premyadong aktres pinanguluhan nilang Lorna Tolentino, Rufa Gutierrez, Jelly de Belen ug uban pa. Sugin limi, JP Lau Katsera. Ang istorya sa Mr.less Mrs. nagtuyok sa unong ka mga babaeng nagsaw sa usa ka unique band sa palaghinigalay diin sila nagkuhag kusog sa tagsa-tagsa kanila. Ipakita din niya ang pagkabot sa ilang mga danggo, pakigbisog luyo sa ilang mga pagsuway ug pagpakita sa realidad sa mga pahitabo sa katilingban karon in a realistically funny way. I'm actually from Makati. Your city or your personality? Magpadayon sa pagsabwag og happiest vibes sa naginusarang Happy Network sa Pilipinas ang TV5 ug niining higayuna pagasalimutan kini sa mga nag-unang pangalan sa industriya sa showbiz. Alert na bakla? OMG! Si Mia ang... Si kapatid Jelly de Belen isip Liza, usa ka asawa sa OFW, mao nga solo siya kay pirming layo sa bana. Ang showbiz royalty nga si Rufa Gutierrez, mao si Diana diin pakyas ang iyang kamilyon ug malaumong makakita ra sa iyang Mr. Right. Si Elsa gidala sa premiadong singer nga si Mitch Valdez, bag-ong nabiyuda nga maglisod pa sa pag-move on gikan sa pagkawa sa iyang hinigugma. Ang showbiz newcomer nga si Andy Gomez mao si Tiny, ang anak ni Elsa nga sa sayong pangidaron nagkabato na og anak. Si Mia mao ang homegrown talent sa TV5 nga si Ritz Azul, sexy ug misteryosong dalaga nga bag-o lang nibalhin sa compound nga gipuy-an sa 5 ka mga Mr.less Mrs. Ug ang multi-awarded actress nga si Lorna Tolentino mao'y modala sa papel ni Jenny, usa ka career-oriented woman nga tungod sa gugma sa trabaho wa pa gyud nakakaplag og hinigugma bisan og matured na. Sila mao'y mopakatawa kanato dungan sa pagpaambit nila og lahi nga pagsulbad sa mga suliran sa kinabuhi isip mga Mr.less. Directed by Mark Camille, ang Mr.less Mrs. makita matag Domingo sa alas 9 sa gabi dinhi lamang sa TV5. JP Lau Katsera, News 5. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!